sugas kilat di ay mulubi gud putol. Ya, kapunit pa jugog. Kani ngipon dinis kilat oh. Kani ngipon dinis kilat. Ya, unsa kay epekto ani no? Kato si paring Tinoy ako to ingnon di ay. Nga nakapunit ko ngipon sa kilat. Unsa kay yang kuan ani nga? Unsa kay epekto ani? Ko ato sa paring Tinoy. Pre. Sakas kasaka ba dia si Chi paka na usam tao. Kasaka to pre. Paggamit kini si spray matag matuluan na tong matag kaning mga sulong diha. Halang di kayo. Sus, pre, ilong do at gabi pre. Oh, tu pati suga sa liti ba? Ay, masuga to liti sa tiyo. Nawasama sa tong ano eh. Sus, pre katong lubi nga nasa luyo sa mobile pre. Pwede iguwa sa liti. Di magana bali kung tumoy gud. Oh, iguwa sa liti pre. Ito yan. Ano? Ya, subuha pre. Nakapunit ko pre. Kasi punitin mo. Ngipos kilat. Nako ka ngipos kilat. Nga pre no. Ya, taraw pre. Ay pre ki. Masuhong pre ki. Ingon biya sila nga. Kung kinsa gitugahan, isa ka kita. Para iya gyud na. Kani para ko gyud. Sultihan mo pre. Mas swerte mo na pre. Ya kani. Mo gini ari ko pre ba. Nagiant ka nga. Kana pre. Unsa kay ipik ani pre no? Uy, agud-agud na. Agud-agud na. Asa to pa? Sa kapihan mo gitugahan ka na. Agud-agud ani. Grabe na pre kay. Kung makakuha ka imo na sipitan sa ilok pre. Sus ultimo gani nga gamay anak nimo sa kumingking gani marsa nimo ang bugat king bugat yati gud pakaibot kag lubi pre lagi pati suwayan niya kuni pre nya kung sa sadala pre epektibo kina sa pangchips grabe halgi pre pati ka na pre sus ako pre suka pre suig babay na pre ibuyab usa ka gidato sa babay pre sulod dayon lagi kaya nagasuway mo gud amo itsul papa na ko dos negros ko agi-ibot gini lubi pre nya nagkanak asawa lagi pati ako ani pre wapo ko iya budagan ko iya paliton ko na pre ayo pre tunggu ayo ay mo adto ko pre ako suwayan surti ya tawana ko magibos kilat ani suwayan ko niro kini lubi haro balibag ko niro bro unahon ko ning epekto sa babae ani so yan ko ni bib ingon mo to si paring Tinoy si pitan ra ko ni pero kini ko ya balibag yun na ko kusgan ko ani ron ug taagi ni mo agi chicks ron so yan ko ni si pitar ni si ilok paabot sa babae mo agi na kani yan gini ron pa yan isus si pitan di hi miss ay uyab na ta uyab ta bastos mandi ay ka animal doon santo ingon nga si pitan ako tanawon ko no bi si pitan magtarong nasabot siguro ni sa balibo sa ilok kuy klaro to bihanday di pa ko musurrender mag-atas sa jugo direk bisig nasipyat ra tong ana ba pabuton sa kuno bisig na pay lain mo agi be pabuton ako tarungon ko ni butang bisa mo to pagkabutangan be ako itarog ana be saro pa ni kana piit na jud ni klaro tanawon tanig na ani mo agi ro babay ako ginisuwayan gihapon lami as na padong sus ni guwapar mo be hi miss guwapo ka sa hoy wala ni mo gani buang batin naong kuy klaro ni Tinoy puro palpak natarong tanin ako butang kini si Tinoy yun patakal yun yung sulti akto o ganito hana di oy pre sama ka makiklaro pre duha ka babae okay puro ko laparo na unsa gitaro yun akong sipit no Wadi kay epekto ni. awan yung ipek pre Imo nagsuwayan og chicks? duha ka buok pre puro sa laparo so paita pre Naunsa? ikaduhang laparo kaligid ko pre Ngipon ka na skilat. ngipon lagi Yan, testing ko no. Arsa ko ni. Tanaw na ko bi. Testing ko no arsa. sure juga pre Isibitan. Okay. Arsa ko na. Yate ko na. Ngipon na kilat ha. Ngipon na ki. pwede nyo pa daw pre Wala na dyan lagi. Ano na kung katangin ko andi ko? Klaro tanaw na ko. malas ko ni pre Kini? wala pre
Ngipon sa kilat? Lamon. Sa iro mo ni. Pastilan na. Balasa ka na, pre. Kay. Huwag kang ngipon sa kilat. Sa iro mo ni. Abi mo nagkugnipon sa kilat ka.